Kameraman. Dora man kahit ora kung sino. Ano man mga kal? Pormero pa kang anhe ah. Yung layo ay. Uul ra mo. Doroy. Kuan madugay ah. Doroy mga batanon pa pero tigulang kaang. Sila mama, absa na lang ko na ko god. Namayat ka? Hello. Ay grabe kuwangan eh. Dawa daw sino ba ya? Isisin ba? Luya Junjun di na daw sumusab. Junjun di na sumusab. Kung way kaon di na kamusab. Pantay kahad uban pa sa sunod ha. Naglitson man, naglitson. Uban lang Japon. Pantay mo uban pa sa sunod ha. Di na mo kakamusab. Uy, kaon. Maglitson man niya. Ay, buwag kaduol ani. Balik pa ko dito, boss. Ay, ikaw magkuha sa litson no. Babahan pati ka? Bugiruha daw eh. Sabi kalupat ni kagungkong ay. Hilak si. Kasi kayo niya ay. Kanipis ana, pero hilak ay. Ang hilak man. Ay, hilak sa banin nanay. Ano man? Away na yung mangod. Away sila. Luya, nganga. Nganga. Oh. Di na to. Hatiya kang saang. So, hangadangan mo rama. May pangkal kay may pang ginawa. Kamu. Dave, Sa paka. Moy. Ako yung basketbulan. Ni. Dua ring. Ito. Pamay padap. Balsa dire. Yang ring oh. Isa. Ito. Kilid ana tay. Sa una. Darohon man na. Butangan di alihan dia. Tao basi day abo. Handos ito. Nagbulduson ba? Aking multi ka dire. Oo na. Pagpuyo daw di. May lawom tayo. Tinig mo man nag ani. Bisa bagong primerong bisita Yuta. Gabi ting init nganga. Nganga. Nya, gwapo kay basta manigag bukid. Gwapo kay kay. Pila ni lingkod. Ikaw te, Dire na rin. maanan na tanim sa bidaon ba? Ay kasoyo lami duyan no. Tangan ra nagniting yan ay magaligi ng bula. Wes, grabe kayo magkagi guys. Ano mo guys oh? Naghanagin mo. Direktor. Tanaw na ito mga naong. Kurto ng bula. May pangkala ko. Ulian pa. Awang kalo. Awang kalo. Ito ginawa. Oh. Oh. Mamaw na yapon mo. Ibabaktas ano? Ito ba? Ay mo ni. Di ba na mo na? Kaya ano yung karton. Ako sayon naman kayo. Di na to, iba daron pa karton babalik. Dito na to, dili na to. Balik. Luya man. Nang mga gamit niyo. Mo ni yung Dali ni kandado dire. bagubo yutaan man po. Guys, kapoy jo kay guys. Grabe jo kay guys. Kapoy kayo. Dali man ang imong hangak mo anong kaganahan. Kaya kapoy ka dili. Kabalo ba mo guys na among gitrail na mo? Masa naman puti. Dili man ni padulong langit, padulong man ni patay. Wala na tanan mo kabuhan na. Patay ginawa. Papoy. Ala sila guys, mubo ra daw. Pura naman maputol akong kinabuhi. May ako tubig ni uwa. Isa. Lawan. Dinay tum, dahil kung naw. Ana sila mubo ra daw kayo agad. Duora kayo. Duora bitaw, hapit mga maputol akong kinabuhi. Layo. Grabe. Ana sila subida daw kay Pa, si Joan, wala may kami doon, Joan, wala slide to mo siya, lagubo, lagpo ta kasi. Dapal. Kami muna lang po kung di may slide siya, no, pwede ka botol. Wifi, oy. Sabi na, pang-wifi. Ang kabutol mas. Lalagay ko panawagan sa kumayo ano nagpalit sa yuta dare. Ano kani may gihunaw-hunaan ni mayo? Kadagan yuta, ano kani may gihunaw-hunaan ni mo? Sabi kaon ni mo. May ka na tubig, dinay butang babaw. Maro na barato.
Grabe, barato lagi pero belum na mamatay pero mubaktas na repon. Sunod, ayaw ko ba ha? Ay dili pwede na kaon na punta. Sige, takalan mo ganun. Jay. Okay ka no? Okay kayo nyo raw ha? Iriad rin ba? Kaya wag limuot. Sige lang hinginon. Yo, dito na plano na ako na daan. Ah, kada plano na daan siyang. Doy ring ni dire. Sige, bakit mo ka? Jay. Doy ring ni dire. Malihok ka siguro. Malihok sa ron. Sa tagya pa na. Igo sa inyo. Do gani, dire papilit sa. Kini daro ko na andos si padong. Oh, bibo kay mi. Halo yan no. Mura. Kung unsay ginawa sa kal, maupod lang ginawa. Oo, ang kalo, lubog. Ibabaktas na yung tay. Oo, mga kalo, lubog pod. Oh. Lubog ang kal, pero kaon ng kal. Ano ko yan? Akan-akan, oh. Kawayan remote. Kawayan, oh. Ay, kawayan siya, nay. Pila kilo tay? Eh? 600 na. Kasada kino. Kilo. 5. Mura de gwapo oh. Nastaran duyan oh. Hiktan lang ang pako niya ipabitay sa motor kayo mabali palitan ako ng sako eh. Derex ba? Sa 8 ka manok. Ay balis kalibo nga baboy. Kuan blay? Uy sulod? Ang tubig na ko doon din. Lang pag tubig doon ko. Dagan yapon oy. Kaya baga halakson no puti eh. Mamay lang pinig dire. Katawag ko niya ko kami kalamig ba si Jenny kapila naghunong. Si ya katawa ko wala ko ging gigipol kana ging jangkod ko. Bakit gibuhian oy. Luya oy. Luyag baktas katawa na daan pa si kuan. Oh, meme ang sorbi na daan sang yuta asa kay asa mo gwapo ni ko ano. Katan mi gre kanang katan ngayon katan tayo mo patag re. Abot na paanap no. Hulog san. Bitaban ninyo kay anay sa gamay, mana na po do, bulong sapa. Amang daga pa ken. Tubes ano? Yang break na bilang sa bunggo. Di magsilbi na tubig na to, te. Sa pabuok lang, te. Sakay ka na tulos niya. Gigi, ang tagaw sa bayan ka. Gi, lungag mo kay tay panyud to ani. Hay mo doyan mang. Duyan ko. May kaduyan dayo, tulong. Plaster mo na dano. Eh? Ito plaster na nanay duyan. Wagal pa. Magpunta ni slice tag. Ayo no karni. Manok isog ba? Nakadala kag kutsilyo? Wala. Wa ko kadala no. Ang sundang daw. Sa balay. Kadali lang. Hat mo ni. Sundang bugata sa lapsa. Oy, bili man na lamas, bili na sapo na. Ito. Sapo na. Toto. Padalan boy. Ha? Padalan. Kadagan tataran diri. Oo. Himo. Tara. Bibo kayo me. Kay Luya nagbaktas. Kaya tubig yung ag. Abo man meron. Aha. Ay, masibak. Sapa. Mamay guban la patay lamia dito sapa oh. Lami kay liguan. Sa pa? Luya sa imong multi-cab dito eh. Sa subiran wala lagi ka 4x4 makaya ra pero duoy man. 4x4 dito. Ha? Amo tanong dire? Wala ako ra gamit Amo tanong dire? Kana liyo. Ka blangoy mo nga. Gawa po magumi-guma diri gud. Mo mo nag-ingon dai. Kamo mo magluto ta kayo. Ito. Subidan nga lubak. 4x4 ano. Daghan ra ba kayo karga no? Makaya ra man noon. Kaya ras makina po Luya. Wala mo ko nagbay 4x4. Ano nga mangga pa kala ba Kabayo ay kabayo.
Mayo, noy, mayo. Abi. Siya, maabot ko siya sa liyaw gintaon niyang ginhawa sa multikab. Ginhawa na po gamay, pag magkatungas. Sulod na mo sa inyong bagong balay. Abot ng dalan dire. Abot dito. Boss. Sir Jimbo di ana unahan tayo. Ha? Jimbo nga katong pulis. Oh, paano human god? Para Jimbo? Papagay na human no? Age. Dili. Para Jimbo? Oh. Dili lang dalan. Kasi mo adto kay iya lisod kayo layo. Dako naman ang ano, gamay na kayo na gano'n. Ah, supik. Sorry. Atog mo ito dahil. Eh tabi. Motong sityo dito lang balay kita, oh. Sityo? Magyurot! Hindi ka balay tika ba? Tugbihan mo tika ba? Dapat ito? Oh, moto na ito lagi. Tanaon doon, magkatanaon ba no? Oh, libo ka ayo. Galing mo kay ulungag. May pagkamo na mo! Karni daw mapanos pa. Giliyok na! Ikaw may mangulo kay... Ikaw may leader nila, ikaw may kadungdung nila. Napa may tubig sa sulod tayo. Wala